Bakog talong guys kay tortahon. Isudan sa pamahaw. Na itlog guys. Bombay. Tunga sa pork cubes. Kamatis. Ano siya guys? Torta tagtalong. See? Kainit. Tangan gamay o gano guys. Anyway. Crispy fry. Ano ni siya timpla guys. Ano ni siya pero na ko siya giasinan. Pwede pag gamay. Gamay ng asin. Mana ako ang tortang talong guys. Ano ni siya? Finished product. Napay background gulay o kanang avocado. Para cute.